So again, thank you so much sa inyong pag-anhi. Ako na po di ay si Regine Pisaga, ang inyong social worker nga gikan sa Municipality of Margues sa Tubig. So, ang atong natunan ganihang buntag is about the what is curfew. Unsay kailangan nato buhaton as a youth para dili ta makalabag sa curfew. Ug unsay penalties nga mulabag sa curfew hours. So, naay ordinance ang curfew hours. So karon, ang ato na pong tun-an ang advantages and disadvantages sa curfew hours. So, first advantage is out of trouble. Yes, out of trouble jud ta kung dili ta mo break sa curfew hours. Diba? Na-observe ba ninyo kung naamo sa inyo ang balay, dili mo maglaro gabi, dili mo mo break sa curfew hours, diba? Kanang walay ka ng daghang gubot. Peaceful inyo ang pamuyo, kay wala mo ka apilan ng mga gubot-gubot diha sa gawas, wala mo ka apilan ng mga butang na gipangbuhat sa inyong mga barkada, which is bad doings. So, second advantages na po is less deprivation. Less sleep deprivation. Yes! Diba kung dilita mo break o curfew hours? Diba? Sa'yo ta makatulong sa tuwang balay. Mahumantag lang taong TV, diba? Ma-relax man dyan ta. Diba? Tulog ta. Kung dilita makatulog, kanang nag-study ta. Wala tay ka ng stress bitaw sa ato ang kinabuhi kung dilita maglaroy-laroy, dilita maluya, diba? Inig dilita mo maglaag-laag, inig magabi, diba? Is kana inig mata na to sa buntag, fresh kaya ato ang pamati, lami kaya ato ang pamati. Kaya dili man tabilar, wala man taning break sa curfew hour. So, wala tay mga penalties. So, malipay ang ato ang ginikanan sa ato ang gibuhat, ana nga, situation. So, the another advantages sa curfew hours is increased focus in school. Diba, have you observed nga, kisa yung mga honors students diri, diba, kung dili mo maglaglag magabi is makastudy mo, makafocus mo sa inyong pag-eskwela, diba, makabuhat mo sa inyong activity. Mauna yung mga advantages na sa curfew hours, maunang di-implement ang curfew hours para makafocus ta sa ato ang pag-eskwela, makafocus ta sa ato ang mga activity sa ato ang eskwelahan. So, the next advantages is better time management. O, ka-observe mo, di ba, kasagaran sa mga estudyante is daghang mga project. Daghang memorize sunon, mag-study kay quiz, mag-study kay exam. So, di ba, ma-manage ninyo inyong time. Magabi, makastudy mo. For example, alas 7, mag-study mo ana, or magbuhat mo og assignment. Di mabuhat ninyo. Pagka, alas 8 hantos sa alas 9, di ba? Kung gusto mo magbuhat o ganang activity ninyo, activity sa science ba, activity ba sa math, di ba mabuhat ninyo, kaya dili man mo maglaag, dili man mo kanang mo maglakaw-lakaw magabi, so makafocus mo sa inyong kuan kanang eskwela. So, dili mo makabreak o kanang curfew hours sa inyong barangay, kaya makatabang man ang kanang curfew hours sa ato ang kinabuhi, especially sa mga students, sa mga youth. Kay once dili mo maglaroy-laroy or dili mo mag-break sa curfew hours, di ba malipay inyo ang ginikanan, malipay kay tungod maayo ang inyong gibuhat, wala mo nag kuan, wala mo nag supak sa ilaha, wala mo ni supak, especially wala mo ni supak sa barangay. So karon hibala na po na to kung unsay disadvantage sa curfew hour. So, first one is having penalty. Diba kung makalabag ka, masakpan ka, madakop ka sa pag-break ni mo sa curfew hours is nakay penalty. Unsa ganitong penalty nga kung giingon ka ganiya is first offense is warning. Second offense, another warning. But the last offense is, the third offense is muna siya maka-penalty, which is 1,000 pesos diri sa ato ang barangay. Diri sa inyo ang barangay. So, muto siya ka ng disadvantage, maka-penalty mo. So, the next one, the next disadvantage, Jess, is push you on bad doings. Diba? Kasagaran anang mga ning break sa curfew hours is kanang mga batanon kay nag-date-date or kasagaran kanang naay gipang hilabtan nga mga tindahan kanang nang lungkab or
kay madala man sila sa ilang mga kauban nga kanang ingato og binuhatan. So makapush sa imuha kung magbreak ka sa curfew hours, makapush sa imuha sa bad doing. So kailangan nato as a youth in this barangay, dili ta mo break og mga rules sa ato ang barangay. I-love na to ang atong barangay, especially ourselves and our parents. As a youth, kailangan po na to nga, kanang, mo cooperate sa ato ang barangay para dili po mabad record ang atong barangay, dili po ta as a youth mabad record sa ato ang mga higala. So, I am Regine Pisaga, a social worker of Municipality of Marga Satubi. Thank you for listening and God bless everyone.